Upat ka miyembro sa usa ka banay ang patay. Lakip ang usa ka 12 anyos nga batang lalaki human gipamusil sa ilang balay sa Lebak, Sultan Kudarat. Ani report. Patay ang magtiayon nga sila si Jimmy Capiseño Sr., 59 anyos, ug iyang asawa nga si Aida Capiseño, 58 anyos. Patay usab ang ilang mga apo nga sila si Jimmy Pacamanan Capiseño Jr., 12 anyos, ug Esmaira de Monteverde Capiseño. Samtang samdan sa paa si JR Kamaman Capiseño, human gipamusil sa salunganan Sitio Tuka sa Barangay Datucaron, Lebak, Sultan Kudarat. Sumala sa kapulisan sa Lebak nga niadtong Martes banda alas 4 sa hapon, samtang anaa silang balay ang mga biktima. Gitawag kuno ni Jimmy Sr. ang tulo ka mga sospek aron magkape. Apan human kuno magkape, dinhi na nahitabo ang brutal nga pagpamusil sa mga sospek ngadto sa mga biktima. Igo sa ulo sa upat ka biktima ang hinungdan sa ilang kamatayon, samtang si JR nga naigo sa tiil, nakalingkawas ug nadala sa ospital. Itong mga tao na ito ay nangingisda lamang doon, nakatira sa isang munting lipa, kubo-kubo doon sa area na kung saan pansamantala silang nanunuluyan paggabi. Kasi doon yun ang hanap buhay nila, itong ng mga limango, isda, nagapangpukot kumbaga doon sa area. Ito ay liblib na talaga yung kumbaga ito, seashore ito. Wala kang ibang daanan kundi dagat. Nailhan na sa kapulisan ng mga sospek nga sila si Denden Rachman Saludin, Dick Datumanong ug usa ka lalaki nga wala pa nailhan nga armado og M16 rifle nga mo'y gigamit sa pagpaarak sa mga biktima. Nasayran usab nga miyembro kuno sa 104th MILF ang mga sospek. Sa karon paday ng paggukod sa kapulisan sa mga sospek ug sa pagsuta sa motibo niini sa pagpamusil sa magbanay nga Capiseño. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.